Adlaw nga Martes karon mga kaigsuunan, petsa 9 sa bulan sa Marso tuig 2021. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo kapitulo 18 bersikulo 21 ngadto sa 35. Unya miduol si Pedro kang Jesus ug nangutana, Ginoo, kun ang akong igsuon kanunay makasala kanako, hangtod kapila ko man siya pasayloon. Kapito ba? Si Jesus mitubag, dili kay kapitura, kundili kapituan kapito. Kay ilalom sa pagmando sa Dios ang kahimtang sama sa usa ka hari nga naghusay sa mga utang sa iyang mga sulugoon. Sa diha nga nagsugod siyag paghusay, gidala ngadto kaniya ang usa sa mga sulugoon nga nakautang kaniyag dako kaayong kantidad. Wala siya'y igong ikabayad sa iyang utang. Busa misugo ang iyang agalon nga ibaligya siya lakip ang iyang asawa ug ang iyang mga anak ug ang tanan nga iyaha aron makabayad siya sa utang. Miluhod ang sulugoon sa atubangan sa iyang agalon ug nagpakiluoy nga nagingon, Sir, ayaw in taon ako apikiha kay mo bayad raon niya ako sa tanan kong utang. Naluoy kaniya ang agalon, busa gipapas niya ang utang sa sulugoon ug iyang gipalakaw. Milakaw kining maong sulugoon ug gikasugat niya ang usa sa iyang mga kaubang sulugoon nga nakautang kaniya ug gamay ra kaayong kantidad. Iya dayon kining gilabni, gituok og giingnan, bayri nako sa imong utang. Ang iyang kaubang sulugoon miluhod ug nagpakiluoy kaniya, ayaw in taon ako apikiha kay mo bayad raon niya ako nimo. Apan wala siya mosugot, gipapriso hinuon niya kini hangtod nga makabayad sa utang. Sa pagkakita sa ubang sulugoon sa nahitabo, nasubo sila pag-ayo. Nangadto sila sa ilang agalon o gisugidlan nila siya sa tanan. Busa gipatawag sa agalon ang sulugoon o giingnan, wala kay puangod. Gipapas ko ang tanan mong utang kay nagpakiluoy ka man kanako. Angay kauntang maluoy sa imong isig kasulugoon. Sama nga ako naluoy kanimo. Nasuko pag-ayo ang agalon o gipapriso niya ang sulugoon aron silutan hangtod nga makabayad siya sa tanang utang. O gitapos ni Jesus ang sambingay sa pag-ingon, ingon usab ni ana ang buhaton kaninyo sa akong amahan nga atua sa langit, kundili kamo mupasaylo sa inyong isig katawo sa kinasing-kasing gayud. Mga igsuon ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo.